Nay, unsay kay nang SARS? Nganong daghan man ang nagistorya, anak? Sakit na do. Sakit nga makamatay. Nga wala pa'y tambal. Agay! Sakita sa akong uoy. Murag babuak. Ipacheck ta na sa doktor dong. Murag dugay-dugay na ba? Agay, sakit na sa akong tiyan, oy. Ato nang itawag ang doktor kagapi sa radyo ukay. Makatabang siya, anak. Sa modernong panahon karon, di kinahanglan ang pag-amping sa panglawas. Mahal ang tambal, mahal magpa-ospital. Pakisayod kabahin sa imong balatian. Paminaw kang Dr. Edward Cagapis. Ay buntag ya sa inyo tanan. Buntag kay Sir Julius Luzon, mga atong engineer diha sa atong padayang mic. Balik. May buntag ya sa May tanan. buntag. Ka-off day yung mic sa patugay na mula next na radyo. Buntag sa inyo tanan, may buntag kay Sir Julius Luzon, mga ato ang engineer diha sa atong booth. Diya sa ito mga naminaw sa ato sa radyo diri sa DXUM. 819 o sa ato ang Facebook Live. Buntag kay Sir Dennis Rivera Lasso, mga to ang previous broadcaster ganina. Tapos ang ato ang station manager na si Sir Roy Johnson. Buntag sa tanan mo ni si Dr. Cagape Edward o si Francisca Nunez Cagape, doktor sa kahanginan. Dili doktor na puro hangin ha. Doctor on air na isa sa English. Doktor sa kahanginan. Okay, so ang number na mo kung gusto niyo mag-text, mangutana sa mga kung sa mga sakit na inyong mga ibati, pwede po ninyong kita mo ka ng sa mga solusyon ng problema ha. First aid. First aid, sa buhaton, Kano sa ba dapat mag-adto sa doktor? yan na. Ang number kay 0991 215 3123. So live ta karon Wednesday, so hindi ko. 28, January 28. January 28. So kung dili January 28 ni replay na ni siya. Ha? So ang number na to kay 0991 215 3123. Okay? So live ta karon January 28, 2026. 26. 2026 na. Kung mamali gihapon ta, kada sulat nato atong i-practice na kay hapit na mag-February. Practice sa inyo. Okay, mali-mali gud. Sure gud ko na mali na ang date ninyo. 2026 na. Kami mga doktor, mali ang among mga date. I-check na nga mong mga reseta kay basig 2025. 25 pa ang nakabutang nila. May butang sila tanan. So atong topic mga karon na sa atong libro, niwagang libro ni Dr. Cagape Senior, in-house doctor. Nami baligyan na for sale, plug in lang ni. Naibaligyan na ito sa clinic. English version lang kay ang Visayan version wala may Nahurot na. Wala na nag-replicate. Okay, so may buntag diya kay Junicia Panyahinog, may buntag doc and Doktora Cagape from MAA. Maayong buntag, Buntag samaan. sa MAA, Ma'am Junicia Panyahinog. Kay Ma'am Flordelisa Madrable Lazo, ang queen o prinsesa ni Sir Dennis Lazo. Good morning mga doc, good morning good ma'am. So ato ang mga skincare niya, tagay good me. So, okay, so padayon sa to ano? So, sa to ang topic for today. For today. So, hindi man good atong mga topic no na first part man good ni sa libro ni Dr. Cagape Senior, no? Under ni siya sa kanang pain, no, or kanang sakit. Ito muna naman siya kanang app na diagnose yourself ang pangalan. Yan nagyapon lang iyang subay. Pain, body. So, mga sakit-sakit sa lawas. So, karon kay hapit naman mag-February, mag-Valentine's Day, atong istoryahan ang sakit sa pagpangihi. Ano Valentine's Day? Okay? Kay Basta related na. related Ganyan nato na yun. Secret. secret. So, kinahanglan mag-tune in sa para
mahibalaan nato no unsa ang mga cause ana. So ang first nato na istoryahan kay kaning sakit sa pagpangihi. So ang kaning sakit nga bation samtang mangihi nga adunay kalisod tungod murag na ay nagbara. Ang sakit kasagaran bation dapit sa tumoy sa kinatawo o sa tunga-tunga. Usahay adunay mogawas nga nana, color berde. Greenish. Greenish ang nana mo gawas. Okay. So, unsa ang diagnosis ani? So, kung pinakakuan ginato ana, UTI. UTI. So, UTI na siya. Sexually transmitted infection. Pwede sexually transmitted, pwede po infection lang din siya. Okay? May mutag kay Ma'am Ana Maria na tayo na. Good morning, Doc Kagape and wife. Have a blessed day and God bless. Okay, so saan man daw ang hinungdan, Ana? Ang hinungdan. UTI. Ang hinungdan ana no ang possible na diagnosis kay gonococcal urethritis. Mao na siya ang So, diagnosis. Kato siya ang gonococcal. So, nata diri sa STD na banda. Okay? So, It's unsa mga na pain STD? man. Kuha na siya. STI na siya karon. STI na siya. Ah, Hindi na disease, kundi infection. sexually transmitted infection or illness. O, STI na siya karon Ah, sa mga i-updated. Kay para daw, dili may balaan na ikan sa iyang sige pangyod. Dili daw sa STI na daw ang tao. STI. Para gwapo daw paminahon. Ah. Okay, so unsa man ang So ang tambag, unang pagtambal or first aid, wala mag-adto gyud mo og doktor. Kay walay first aid ana kay ang pakihilawas mo ang hinungdan nga okay, so mutakboy ang maong sakit. Ang hingpit kun kumpleto nga pagtambal kinahanglan aron malikayan ang pagbalik sa bakterya. So kanang mga siyempre paggamit sa kondom, panghugas o pagpangihi human panghilawas. panghugas po daw. Panghugas, mo gani panghugas. Panghugas daw ka. So hygiene pod no importante ug ang mga antibiotics ang treatment or ang pagtambal. So unsa na mga antibiotics? So balik sa tayo dito sa hygiene. Hygiene. So sa mga hygiene ang ginatawag nila na. So daw na siya ano. Ang pinakakuha nila na is common na magka-UTI. Nadili man siya sexually transmitted infection or STI ginatawag na mo. Tungod sa mali ang way mag-wash ang isa ka pasyente o ang isa ka individual, ang isa ka babae o lalaki. Usually babae na siya eh. Ang babae, mas dool ang iyang kalihanan sa ihi sa iyang gawasanan sa hugaw. Okay, so kung imagine na ninyo, kamay lang kayo siya na inches lang siya. Doon lang kayo. Centimeters lang. Centimeters. Palinium lang nagpa. Kamay lang. Mali ang hugas ng direksyon. Dito sa sa lubot ikan, pato sa harap. Mali na siya. So, always good na samot na kung maghugas or magtrapo gikan sa harap. atubangan sa harap paadto sa likod. Dili kay baliktad. O nang usahay mag-infection ta. Kung makita ninyo yung na-address sa ato ang Facebook Live, ay drawing dire. Pinaka number 1 din na bacteria or pinaka number 1 na kagaw sa ato ang inundanan ng UTI is E. coli. E. coli. E. coli nga Kung saan ang makitaan E. coli, makitaan sa atong tinae. Tinae. Naalang na siya sa atong tinae. Common na siya na makakos og UTI, no? Urinary tract infection. Sasama na siya maggawa sa UTI ang E. coli sa ugaw.
Ugaw na to. So, pasabutan na. Pasintabi sa nagapamahaw di ay. Sabi sa kumaw, so, Medical man good ni na programa, no? so, ang pasabutan na, ikan sa lupot, dato sa harap. Una siya ang pinaka rason nga nung na ibang tao mag UTI. Mm-mm. Pero banda rito sa UTI, Kanang gonococcal urethritis. dahil na siya. Ito na siya sa mga sakit sa Europe. Wala na siyang mga kasabot ba sakit sa Europe? Wala kasabot. Rabies lang ako nahibalaan. Para Sir Julius, kasabot ang sakit sa Europe. Ano sakit sa iro? Ha? Kailangan ba, si cute. Hindi ba? Kailangan patakal lang mo si sex sa lain. Okay, so... Multiple sexual partners, kana. Ano siya. Risk factor pod na. So, Samot na kung walay proper na barrier. Ito na yung barrier ginatawag. Kanang mga condoms. Condoms. Mm. Kanang nga na. So, mga siguro, tigulang naman ta. Hindi naman siguro ta magulaw-ulaw storyahan eh. Yan, ako kita dali sa About health man ni siya, about no? health mo nato eh. So, gusto na ako na makuha ninyo na isa na siya karason. Okay, so nakakapayuban na babae, lalaki, silent carriers, labo na babae. So, pasok sa silent carriers, nakalay siya ay gonorrhea or gonococcal infection. Na siya'y kagaw, Kasi carrier siya. carrier siya, pero di niya ginabati. Wala siya'y sakit sa pangihi. Wala siya yung mga ginabati. anak. Pero naa dito nagpuyo na di ay. Sa iyang pagta Mm-mm. or sa iyang alihanan. Mm-mm. So, mo nang kadagamit niya, kada mo gamit ang sa lalaki sa babae na nagdadala, infection din siya. Okay, so mo na siyang isa ka rason nga, no? Hingala ka nga, no, itong gigamitan mo, wala may gibati. Pero ikaw na kay gibati. Okay, so may muntag ikan kay Sir Judah Natividad. Ay buntag Doc, Kagape, and Wifey. May buntag. Watching from Sama, Ligacos, Davao del Norte. So, May buntag. sir. Atong top fan. Takpan na to, bali. Kaya Ligacos, nagka-problema na sa Rodrigo. Rodrigo, wala na issue na statement. Hindi na ito, basta-basta. Yun, balik na mo na. Tapos ano, or tapos sila, wala kayo ano yung Everything I do so instinctive, so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented. Para 2 years na. Ano ko yun, Timmy? Ang balay I got dito. facts over tracks, this and that. Spitting slow, gas, knock the roast, I can gas. Think I'm okay at that, but I don't know if that can erase Mayo all the man ta past dito and the nagpuyo pain. dito. Ang mga nakapuyo dito ang Hilarious, you can do with my time. You're delirious, mysterious, because you hide behind the fake experience. You know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. walang sarado na yung nakawa na ng Rodrigo. I never got anyone's help, I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Mental health is confidence. I'm not here to save the day. That's for you to take away. Something out of
illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, Kita na make ate yourself na. unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, it's so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. I'm not giving Oh, up, atong no, I'm not ginaistoryahan, I won't make guys. it to the top, taking off, knowing I gotta make it. I'm saving every day to Urinary taste it. tract I'm patient, but my infection mind, it tungod can hardly sa take it. I'm chasing a dream that I've had for several Ito, ages ano, of vacant. ang buhaton. So, ang treatment, Now that I've at tanawon sa nato, no? Urinalysis, ug smear. Smear. So, buhaan ug sampol, no? Na ay cotton buds. Swab, para iswab. Okay, nung gumawa itong swab Sa ilong, tama. Tama lang. Dadaghan naman di ay nakabaloan ng swab kay sa ilong, sa sa COVID. throat. Oo, dahil swab, grabe dito sa yung Pero unused, oo. Unused. Siya ba? Tuloy ka itong baby na mo, itong COVID. Swab sa ilong. Swab sa ilong, 1 year old pa ba siya ito? 4 months. 4 months. 4 months old pa. Luwi ka. Ayun, kay kinahanglan mag-check up. Anyway, so same na swab. Katong gihapon siya na swab. Mag-swab sa gawasanan sa ihi. Swab dito. Kung naay nana, i-appeal. So, tawag na smear. Smear. Tapos, so tanawon no kung unsa na bacteria ang naa. Kung magpositive nga na ay Neisseria gonorrhea ang tambal karon kay updated naman no ang tambal gina-recommend ang pinaka first good kay injection ceftriaxone na injection intramuscular. Sakit kayo na siya. Maluya gyud after. May muntag kay Ma'am Feli Baliga, Andres. Good morning, mga dok. Good morning. Good morning. Salamat kayo sa inyong pagsubaybay. So, ito na, ginapanish na muna mga pasyente na naingana. So, ginatuloy na lang ang injection, maski na na oral. Oh, alternative man ang oral na tambal. Oo. Pero although mas ano man gyud, mas effective man gyud ang injection intramuscular. Mas effective siya, pero na siya oral na inunon lang mo. Pero ang katong injection man good, takit kayo siya. Pag injection sa'yo, makatagam na siya, may nagkukusa. Samot na kung dili gyud pwede no katong ceftriaxone na injection, pwede gyud mag-antibiotics na kanang tablet sila. Pero appeal ato murag dala disiplina pod Dala disiplina. no na Gusto na naman na siya, kaya siyempre, katong Dili mas ka gana- effective mo ng injection. samot na kung high risk ni ano Tumbag, kung high risk ni Pacquiao. Pacquiao na sad. Tumbag na talaga ni Pacquiao. Sakit sa tayo ang injection niya. Kaya na siya. Walang gulgul yun ako. Kaya di na nagkikumusap. Good morning day kay Sir Wilson Magwano Sr. Good morning, Mr. and Mrs. Kagapil. May Ang buntag. Dos amigos. God bless, kanunay sa inyong programa, Dr. Kagapil. Salamat kay Sir Wilson Magwano Sr. Sa tatuwa mga taga-subaybay. Good morning. Naipangutan na si Ma'am Ana Maria Lantayon na. Mm. Doc, as lang po pwede mag-direct sa imo clinic kay usahay nagaadto ko downtown. Thanks sa reply. Okay, so pwede ka mag-direct lang sa clinic na ako sa QMO Test, Manggoy, Ponciano Street, room 21. Ito lang, pakita lang mo dito. Kung ang time kay usually 7 a.m. to 12 noon lang. Monday to Friday. Pero ayaw po mag-abot og 12 nun. Kay mapasmuhan inyong doktor. Tapos mo, kaya mo ito 1. Maabot og alauna. Wala mong breakfast. So, Dili man good mega breakfast. imagine ka, namutla na ako ang istorya sa mga pasyente. Yung white ako na eh. Miski, dili ko na lang. Iyo ako sa tagtikaon good. Kung na lang kaon. Dili mega breakfast. Pero syempre ang kanang 7 to 12 as much as possible i-accommodate yun na no samot na usahay na ay mali Ayaw, ang makuha iyo. ko 1. Kaya nga no, 12 na yung kutog. Mabot og 11, 49. Pasok na. Pasok naman, so hindi ka kadili. Samot na kung maabtan
Wala pa lagi, pero hapit na. Samot na ko maabtan gyud no, maski pagawas na kanang nagdala nagbag, humanay mo abot. Oo. Dito balik. Maglingkod og balik kay maluoy man no, kay syempre nag-take pud mo og time na mag-adto, dili man ta magpa-check up kung di kinahanglan. Thank you po kayo, ma'am, sa... Pero unta, magsayo-sayo gamay. Sige. So, unsa na atong asa na ta na abot? Tambal. So, tangyabot. Maski asa na abot. So, kato, no? Dala disiplina para matagam kay for safety man pud no kay unsa man ang komplikasyon kung magsigig balik-balik or kung dili matambalan ang gonorrhea. Naay posibilidad na mahimong infertile. Infertile. Baog. Mabaog, no? Maglisod og syempre kung naabot sa time na kanang ganahan na magseryoso, mag-settle down, no? Mag-decide na ay mag-ano na, gusto na namo magkaanak, man maglisod. So, pwede na siya na komplikasyon. Totoo yung mga gingo? Para na sa ko sa... Infertility. Mabaog. Okay, so natin yung talawin yung mga chat na nandito sa Facebook Live. Okay, so... Wala na binaw na ay ginabuhat na ay gusto manggod niya ipakita ang inyong mga comment no diri sa atong Facebook Live. Ayan. Nanahin yung mga comment diri. Papalaan yung mga comment diri. Dati, kung sa imong masulti anging colonic hydrotherapy. So, di ko familiar sa sana. Kanang murag colonic irrigation, murag hugasan. Okay. So mura siyang flashing sa large intestine. Kasi nagabuatan na. Gastro? Dili pud kayo ko familiar, pero di siya may gabuhat ani. Wala ko rin mabalog sa gabuhat. Siyempre, as much as possible, ang kanang professional gyud no. Kung kinsa man ang nagabuhat ani. Colonic cleansing. Colonic cleansing. Usa ang indication sa ana atong tan-awon be sa ato ang best friend na si Google. Si Google. Si Google. So eta colonic irrigation as alternative therapy involving flushing by removing waste and quote-unquote toxins, no? Quote-unquote toxins diri. Wala pa kaayo siya proven na clinical benefits. So maong no, dili pa kay ta familiar kay syempre kanang pila ka years man gud na studyhan usa bag-o siya i-approve as recommended na treatment. Sa karon mga good kung colonic cleansing siya dito sa I'm sure dito lang siya sa large bowel or kanang tawag na to na dako na tinai. Large intestine or dako na tinay. Dako na tinai. Colon na tawag na mo na. So karon ganing colon kung bala ninyo diha nagakuha ang tubig. Kinakuha niya ang tubig gikan sa ugaw nimo. So gina-reabsorb sa body ang tubig. Wala na kaya na siya yung mga nutrients na ginakuha. Tubig lang yung nakuha niya. Lang. So, ang bakterya diha, dili na siya ka-absorb dito sa sulod. Dili na kaya siya ka-absorb. So, ang ugaw, dili na kaya na niya mano. Dito lang siya sa small intestine. Kung butahan mo colonic cleansing, ang magawa sana, basig, pwede ka makalibang. Tabi na sa Pasensya yun sa mga kakaon dali ka makabawas. Wala sige good to siya, dali ka makabawas. Okay, mao man to ang nila gina-claim. Maka-improve digestion, makatanggal daw toxin, so pwede to siya. Elimination. Kung taas kaya siguro ang bacterial count ni mo dito sa imong dako na tinai, makatabang ko na siya. Pero sa ato ang sa ato ang finding sa medicine, kanang small intestine, kanang large intestine, dili kay na siya makakuha og bacteria diha dito sa small intestine. Ug self-cleaning man siya. Mao Self-cleaning gani na siya, di ba?
na ay cycle no mugawas gyud na diha ang huga. Unsa man ang disadvantage kung murag hugasan no, murag irrigation, hugasan nato ang large bowel. So matanggal tong mga Good bacteria. good bacteria Na pod. nagakuha sa yung tubig. Oh, Muna siya nag-reabsorb. so dili lang katong mga bad bacteria Ang good pod. ang good pod kay hugasan man. So ang may tabo, ma-disturb ang iyang balance. Katong So, natural na ano. So Tama. pwede ang good bacteria ma-overtaken sa bad bacteria. Mga siguro ang problema na. Oh, basig hawd kayo pag ano, hawd kaayo Hawd kayo pag pag cleansing. Isa siya kadrong ang gibutang. Wala na gyud nabilin. Gubot. Pati ang good bacteria wala na, importante ang good bacteria, no? So pwede po na siya, bad po na siya. Oo. Isa po dito, maka-reintroduce ka bacteria dito. Oh, kay Gikan sa gawas, kay pasulod na yun may sa isulod. gawas. So ang anything na isulod Mm. nagikan sa gawas, pwede ta mag-introduce og bacteria pasulod. Sabag Sabot na na kayo ng kung mga bacteria na dili dapat. Oo. Isa dito, katong mga strep na gikan bacteria, na siya sa nagikan sa gawas. skin, no? Kanang Skin. kung dili proper ang pag-handle, ang ginatawag na to aseptic technique, Mm. no? Virus. Virus, Pwede pwede po virus po. na. No, sige, atching ang mag-ano, or kanang gisipon, no? Oh, So, dili Sulod siya na dito. proven mo manggod. yeah, so dili pa, no? Wala man ta nagaingon na we're against it, pero sa medical point of view man good, mao na siya ang ato ang mga nakita na mga disadvantage, no? Pero years pa na siya na i-test. Okay, Juniper Bandino, may buntag sa inyo, Diadok. Salamat po kayo, sir. Balik buntag. Paminaw sa tuwa. Makita ninyo yung chat dia live. Makita na ninyo. Salamat, makita na ninyo. Finally. O nang iyahang trabaho ganiha. Trabaho na muna. Literally na ako kay ang naong ni Sir Julius murag start naman. Oo. O ni comment na ang ato ang representative from Sama. Si Dumpet Garcia, Oo. mayang buntag diha sa Sama. 3 years na daw ta. Wala Walay kuryente. Karen. Grabe, 3 years na. Wala ni 3 kuryente. years na. Wala tun lang nato ang Davao Light. Kaya ang Nordeco, walay klaro dok. O, kikanan ni siya sa nagpuyo gyud dito, no? Oh, imagine 3 years siya dito. Na Wala walay tayo kuryente. mabuhat dito, dili ta kayo kapalimpyo, ka kung unsay mga gusto nato na mga bag-uhon dito kay walay kuryente. Okay, so break na data kay nalanta sa mga 5 minutes break. Balik lang ni Dere sa Dr. Kagapi, Doktor sa Kamina.
karon balik sa atong makalingaw ug matulun-anon nga tulumanon sa radyo. Doktor Ay buntag sa inyong tanan, balik ta sa tuwang programa, nadiri sa tuwang center ang chat sa mga viewers nato. So, Dr. Kagapi ni, Dr. sa Kahanginan, balik ta, pati si Francesca Guinness Kagapi, Dr. sa Kahanginan na numbers, nadiri, makita ninyo sa chat at ng live. So, ang number 0991-215-3123. So, kung na ako, ang number na ito ay 0991-215-3123. So, balik ka sa itong explanation. So, ano siya? So, ika ka sa colonic cleansing. Hydrotherapy ang ginatawag. Hydrotherapy. So daw ang mga Hydrotherapy. Mga Claims. nila. Sige daw. Okay. Claims. Ay, ano magyud ta evidence-based magyud ta pirmi no. So dili gyud ta ana maghula-hula ra ato gyud na siyang tan-awon. Wala pa data na human. Ang gina-claim man good kay so kana improve digestion daw, detoxification, weight loss, saka ni pagka-weight loss. Weight loss, better energy and immunity. Mo nang gina-claim nila, no? So siguro under review, under study pa niya siya. Okay, so kung weight loss, syempre tanggal ng hugaw nito. So filter siya pati ang Kilo fluids. siguro ang hugaw nito. So mao lang to siya ang Tanggal ang pilang kilo. weight loss na Mumalik to kaya na. man siya kay kaon mangga, di ba? So ito, detoxification. detoxification, i-explain natin na ganito. Better energy. Better energy. Paano man? Ka-better energy. Sa atong hulaton ang mga studies na buhaton, no? Siguro kung pasilitan ng tubig sa loob. Sige. Better energy, no? Mo taas ang adrenaline, no? Kay murag, uy. Wala na sirit sa loob. Og immunity, appeal na sa atong na-discuss ganina, no? Kay disadvantage gyud sa atong immunity, no? Kay ma-prone ta to infection pod. So atong hulaton kay naalang gyud use. Syempre kung kanang mag-colonoscopy ka, no, ginabuhat man gyud na siya para i-clear, para makit-an og tarong, no, ang colon for better visualization. Pero katong mga ubang benefits, ano pa na siya. Naapoy, aside sa kanang ka og bacteria, infection, no? Pwede po kanang electrolyte imbalance na ginatawag. So, appeal man po na diha, nag-absorb ta og kanang mga asin, no? Mga sodium, potassium. So, kung i-cleansing diha, dili po ma-absorb. So, pwede na magkaroon ng imbalance ana. So ang digestion naging better digestion. Better digestion. I-explain naman na kanina na diya sa large colon, wala na kayo ng digestion diya. Water absorption na lang siya. Water absorption na lang siya. So mo nang tingala ka yung hugaw, medyo ano na siya. Formed na siya. Hindi na siya katong laging. Paglahi mong hindi paminaw ng kakaon ganito. So, basta diha sa small intestine, medyo daghan pag fluids, no? Okay. Ongoing pa siya o gina-process pa. Pag abot diha sa large intestine, sa large colon, diha na siya murag i-solidify. Okay. Thank you, Doc, sa explanation. God bless po. Salamat kay Sir Wilson Magbuana Sr. Si John Padillo. Good morning, Doc. Good morning. Salamat kay Sir John sa inyong pagbati. Asa na kayo karon? Wala akong kita sa inyong Sorry na siguro na sa whole Mindanao. Ay, buntag. So, dayon ta. Yes, so, human na ta atong sakit sa pagpangihi na habang kaihi. Naapod sakit sa pagpangihi apan walay naggawas. So walay ihi. Unsa? Walay ihi. Walay discharge katong discharge na color verde.
Wala ito yung greenish Ah, research. wala Sakit tong lang yan color kapag verde. Sakit lang mag-ihi. Hmm. Okay. So, kanina tong atuang na mention ganina na E. coli. So- UTI, ano to siya? So, dili siya gonococcal pero pwede gyapon siya gikan sa sexually transmitted na infection, no? Chlamydia. Hmm. Pwede pod ka ng mga uban pang bakterya, no? Sama sa gi-mention ganiya katong E. coli. So, dili siya, sa atuang presentation. wala siya atong greenish, yellow-greenish na Try discharge. lang gamay ang nasa radyo, kaya hindi nyo makitaan. Imagine na lang. So, kaningan na nato, gihanan sa ang ihi, gihanan na siya. Ang na niya na ay kidneys, 2 ka buok, patulong na ay 2 ka tubo, patulong sa ato ang ginatawag na bladder. Mm. Ang bladder, muna siya ang tahanan ng ihi or storage. Ihi. Okay, warehouse na to. Karon kung mapuno na siya, na tayo urge na mangihi. Nakafeel ka na nakaihion. Sa lalaki, natin ginatawag na prostate. Okay, kanang prostate, muna siyang pampa na ginatawag ito na siya pampadanlog na ginabutang sa ito ang urethra para gwapo ang daloy sa ihi or sa lingkod mo dry. Okay, so kana siya, sa lalaki lang na siya. Ang prostate. Prostate, sa lalaki lang. Ah. Okay, sa lalaki lang ng prostate, kunya, pagka naki-prostate na babae ka, question na yung sarili. Pumanapag yung Lalaki Adam's lang. apple. Lalaki po, babae. Kung naki-prostate, unang joke nila kanang mga trans, sir, you have testicular cancer, or ma'am, you have testicular cancer, or you have prostate cancer. Kaya kana sila, wala ingana sa babae. Okay, karon, duha na kabuk ang urethra kataason. Sa babae, mumura kayo. Kung dali kayo sila mag-UTI. Mm-mm. Sa lalaki, taas, kailangan may kinataw. So, dili siya Depende dahil- sa kataas. Depende sa kataasan. Kung mura lang gagawin ng atog, gagawin ng tawag. Ito tawag ka. Cocktail. Ha? Cocktail. Cocktail atog. Kaya masarap, pure foods, gagawin na yan. Yan na lang ka, hindi ka makayutay dayon. Kay duol-duol siya sa agyanan sa hugaw. Oo, kung katungkang ka sa dog or German fries, siguro yung hugaw ka na. So, kita niyo Kay niya. layo pa man ang biyahion sa Kagaw. So, kita niyo niya ang itong pinakatalagang bakterya, ang tawag na mo kanina is E. coli. Kung ba na ito, itong mga ginatawag na ito na Klebsiella pneumoniae, S. saprophyticus, E. mirabilis, kaya sila mga common na sila. Pero, ang pinaka-common yun is E. coli. E. coli. Kanang samot na ka ng mga baby na nagda-diaper. O, syempre, Oh. nasa diaper. Samot ng dugay. Ilisan ang diaper. Pwede gid na sila mag-UTI. So, pila ka ma-charge din ang diaper eh? Dili siya sa hours. Kada soil. So, kung mag-ihi, ilisdan dayon. Kung maglibang, ilisdan dayon. Dili na siya, every 4 hours. So, kung 4 hours, kung man bag-o lang nimo gibutang, 5 minutes pa lang, nangihi na. Dili ka maghulat og 4 hours or ano, kay ilisdan gid na siya. So, kung walay ihi, walay hugaw for 4 hours, ilisdan gihapon. Maximum gid na siya og 4 hours. Kung walay soiling. Pero kung nanay palaman, ilisdan gyud siya dayon. Hindi ka mamulat na. Dili na maghulat. Okay, so, natin kay Ma'am Elvira Rodriguez. Good morning, doctors. Good morning, good ma'am. Ako ang top followers. Ito ang top. May buntag, Ma'am Elvira. Top fan. Salamat kayo. So, padayon sa ito ang gibati. Ano itong gibati? Ulitin mo ba? Okay.
So, mao gihapon ang test, no, urinalysis. Kay wala may katong discharge na greenish discharge, so dili na apil ang smear, no. Enough na tong ato ang urinalysis. So, pwede gihapon mag-swab, no, kung naay high index of suspicion, pasabot kung samot na kung daghan multiple sexual partners, pwede gihapon ta magkuha og smear. Pero basically antibiotics pod gihapon, no, ang ato ang treatment depende sa results sa urinalysis. So kana pwede pod dali magka UTI na dili tungod sa sexually transmitted infections. Pwede pod kanang mga ma-irritate sa sabon, kung ang mga feminine wash kay kanang murag gabi ka isog. Kulang lang uric acid. Kulang uric acid. Okay, pwede gud na magka-infection, no? Kay kato mamatay pod ang good bacteria. Dili man siya requirement na seek of feminine wash. Oo, naay mga gina-recommend ang ato ang mga gynecologist na feminine wash na naay pag once a week lang, no? Naay pang everyday. Damo na ganang betadine base. Dili gud na siya pang everyday, no? Hindi siya pang-ibigay. Oo. Di matay itong good bacteria, take over itong mga bad bacteria. Wala balik-balik ang imong UTI. Samot na kung naapod ka ng mga makapababa sa atong immunity na mga conditions, no? Pwede gyud na dali ta mag-UTI. Okay, pila ka beses man taga-ihi sa isa ka adlaw, no? Frequent gyud ang ato ang use. Frequent ang syempre after mangihi, magtrapo, no? Dapat front to back. Tas dili na nimo ibalik katong same na tissue. So front to back, dispose kung naapa gamay. Mahala po na imong kuno. Front to back na pod. Dili na siya gamiton usab, useless na ang atong pag front to back, no? Okay. Laway dili mo balikon. Dili na balikon. Kuha na pod og bag-o. So napunta sa katong mga ginatawag na to na residu sa sabon. Dili may pagkabanlaw ba. May-irritate itong magyanan sa kwenta nimo. Napon itong ginatawag na ito na frequent ang Bisaya na sa sex yun eh. Pakighilawas. Hilawas. Pakighilawas. Yang bana sa iyang wife. Hopefully sa bana o sa wife lang. Hopefully. Sa bana o sa wife. Dili kay kabit. Bana sa wife. Tapos dili siya ginatawag na to na maghugas after. Manghugas yun ta after. O kana po paggamit og panty liner. So na storyahan nato ganiha ang diaper, no? Ang panty liners kay absorbent na siya, no? Ilisdan pud na siya. Maximum of 4 hours lang pud na siya. Dili nimo padugayon. Dili padugay the whole day. No, o kanang depende sa ka-soak niya kung namay sa cycle sa babae na naagid tay discharge, no, or kung kanang naay incontinence na medyo mag-hatching, makaihi gamay nga na. Ilisdan gid na siya dayon kay magbuo na siya, gather na siya diha og bakterya. Pwede na na tong makaihi. Tampons, okay, kanang tampons daghan na pod nagabaligya karon. Kita nako, no, sa US magud na siya usually ginagamit kanang mga mura siya isulod gyud siya dito sa puwerta. Oo. Cotton dito mag-absorb, so dili na mo gamit og dili na mag-napkin, mao na siya mura siya plug. Oo, no? Mura siya, kung ma-imagine niyo mura kanang nose plugs good kanang sa mag-swimming or ear plugs. Basta plug. Isulod siya. Man mag-absorb siya. Mag-introduce ta, no, gikan sa gawas, pasulod, kamot na kung dili proper ang hygiene na ay hugaw sa kamot. Mas magagrabe to magkasakit. Mas maka-introduce tag infection. Pwede ka UTI. UTI. Nakalito sa pangalan na sa
tampons. Siya Pelvic inflammatory. PID, pwede siya PID, inapod siya, ginatawag na ito na basta Streptococcal gihapon. grabe na infection Oo. ng tampons. So, Mapundo man itong dugo. Kung dugo gani, nabuhat na ng pagkaon sa bakterya. Kung magdugay ng dugo. Kasi na dinuguan ba? mag-provide siya nutrients sa bakterya. So, delikado ng tampons kung dili mo gina-replace. So, kung ang panty liners na naala sa gawas, dapat maximum of 4 hours, no, ilistan, or kung earlier, kung soak siya, samot na ang tampons, no, kay sumasok magid siya kay ang purpose magid niya kay mag-absorb. Yep. So, kinahanglan mas frequent i-change o dapat limpyo gid ang kamot. No? I-post na ako ni Dr. sa kanginan. O ang numbers. Ang numbers nato sa doktor sa kahanginan, naapod ang doktor sa number sa amo ang mga clinics. Sa amin. So, Dr. sa kanginan, ako ang number ay sa secretary kay 0995 2218007. Tawag lang mo kung gusto niyo check up or kung schedule of mga procedures. Mas better pod magtawag kung naay plano magbisita sa clinic, mag-check up kay usahay wala siya naga-clinic kay nag-opera or naay lakaw. Naay ubang lakaw. Di pa man. Or tamad. Pwede ra pwede ra gyud magtawag. Okay, so, ang number sa kay Dr. Asa ito yung mga mga Clinic, ako ang practice kay children, adolescents, ug adult na psychiatry na ako naga-clinic sa Davao Doctors Hospital. Naapod ko diha sa Lanang Premier ug na ako'y incoming na mo open na clinic. So, i-announce ra na mo kung about to open na. So, pwede mo mag-contact sa number sa ako secretary 0917-877-3144 para magpa-appointment. Kay by appointment lang ta, wala tay kanang walk-ins kay ang pedicpsych ang ako ang specialty. Walay walk-ins kay by appointment lang ta. So, ang piniklan line kung design yung Napuday ko online. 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 Pwede mag-inquire gihapon diri na number. Kung gusto mo dito sa Ateneo, mag-libre ka. So, talaga pang estudyante. Ano pod ko? University psychiatrist ko sa Ateneo. College. Ateneo de Davao University. So, na ako diha sa college na campus. May appointment po gihapon dito. Kung nakikinaw, nagpa-uniform link ka. By appointment gihapon. Puno-puno po, no? April na ang akong bakante dito. Gaya, no? Dugay na. Ang taas sa yan. Yeah. Kaya psych mo good. So, sa mga children, adolescents, Clinic na lang line 082-284-6455. Tawagan lang yung sekretary na si Jean para magpa-serve. or magpa-appointment or mag-ingon na Kung gusto niyo makastorya sa Sir Julius Luzon, 296-0382. Pangita lang mo diya. Pangring lang mo diya. Ano pa ba ng landline mo diya? Okay pa ba na? Sige. Kung mo yun yung Wednesday niya, manawag mo. Kung dili taas kayo yung litanya diya, pwede mo na ito na tubagon. Pero kung taas kayo yung litanya ninyo, mas gwapo i-text lang ninyo. text na lang. What? Naatay message. Tama. Pangutana, gikan kay Ma'am Nice. Elvira Rodriguez. Doc, as lang po, unsa may cause nga magka-vertigo ang usa ka tawo? Kay nagka-vertigo manggud ko 2 days.
naabay tambal sa vertigo. Thank you, doctors. Okay, so number 1, ang pinaka-common gidana nimo na ngano ka mag-vertigo is sa inner ear. Inner ear. May problem sa ear. Ang balanse man nato, no? Sa dalunggan Ang in charge sa atong balanse kay sa atong dalunggan. So, ang isa dito ka problema na infection sa ear. Kung wala infection sa ear, may balo na ninyo kung na-infection kay pag-ulit ni mo ang sa patawag external auditory meatus or ginatawag na mo na external ear. Unitan mo siya, birahon mo siya. Birahon siya. Pag birahon mo na sakit, na Sulod. infection Sakit ang sulod. sa middle or outer ear. Kay tulo man ang part sa atong dalunggan na ay outer, Outer, na ay middle, middle o inner. na ay inner. Na dito sa inner ang balance nato. Nasa sa inner ang balance. So, pwede po na next common ana is natawag na mo na anemia. Anemic. Baba kay imong hemoglobin. Dili gwapo ang imong dugo na magdala og oxygen. Kaya Pwede, pwede ka mag-ipong. pwede na siya sa kulang sa diet. Pwede po siya sa bako na katugo. Pwede na siya. Pwede po ang kidneys nimo na naay problema mo ng anemic ka. Baba ang imong hemoglobin sa dugo. Pero kanang true gyud na vertigo, so daghan magud possible causes nganong maglipong, no? Kung vertigo gyud, adto mo sa clinic na ay test na buhaton, no? So usually ang cause ana kay kanang ang sa inner ear magud na ana siya ay crystals, no? Na ay murag fluid diha. So kung mag kalit ka mag-turn sa imong head or tawag ani basta head movement. Liho ko nimo. Lihok nimo ang imong ulo. Mairog man na or ma-dislodge ng kanang mga crystals diha, no, sa atong inner ear. Mo nang pwede mag-cause og kanang vertigo gyud. Dawa na ganang old age na Mm-mm. ano. Mm. Pagtubo man tagkuan diha kanang ginatawag na mo na bato diha sa ano. So katong Bato katong ma-dislodge fluid, to. katong murag Lipong. crystals mag-solidify. Ipong. Oo. Dali Kaya malipong. mong ipong. No, So, mag-dislodge. dagan kayo mga ano na siya. Ang isa dito is kada magmata ka, magmata mo dito, tuyok na. Mm-mm. Ito na yung may bala na siya. Mm. So, ang next common is ang mata. Mata nimo na doubt na day, wala na check up lang nimo. Kana siya, bala na nimo kay ngano, nag-squint na ka ba sa imong mata. Unsa man ang gasquid? Kantang Nag-incheck. nagainjik. Nag-incheck na ka ba? Ang mata kay murag slit na lang, no? Kay para makatabang mo Basa to, focus. Labaw na, ganun na kay diabetes or high blood. Pag malipong na ganit ka, basic ang isa diya, mata. So daghang pwedeng causes, no, sa pagkalipong kung kanang diagnose na gyud, no, na i-test buhato na vertigo gyud na apoy tambal ana. Pero better gyud pa check up usa kay May question diri kay okay. Gitan. Che Lucenio, good morning Doc. Good morning good ma'am. Doc, ask ko nga man magsakit akong tuhod ug ang kamot, dili mapiko ma-full nako ang mga tudlo sa kamot. Nagpa-laboratory test ko, uric acid 243 laman Doc. Tay cause ani, salamat kayo. Okay, so dili man pasupot na gamay kay uric acid, dili ka pwede mag-arthritis. lahi-lahi man ang Ang yang possible causes. limit niya actually. Ang limit. Okay. So, pwede ka dili taas yung uric acid pero daghan kag uric acid sa imong joints kay taas kay kag intake sa salt and sweets. So kanang nga na manggahi labaw na kanang manggahi sa first niya pagka mabututo na makuha na nimo, mamumalihok na nimo. Arthritis yapon na siya. Okay, so ang pinaka remedya na ituslog nimo siya og no tubig. Tuslog nimo siya og no tubig para ma-relieve siya number 1, number 2, malihok nimo siya dayon.
Tapos, take din kag mga kambal, ang isa dito, itong mga inatawag na muna, NSAIDs. Mga pain reliever o Pain relievers. anti-inflammatory. Kay ang kanang uric acid sa gouty arthritis lang man pud good na siya. So naapoy osteoarthritis or kanang mga rheumatoid arthritis na pwedeng normal ang uric acid kay dili man siya gouty. Pero arthritis gihapon siya. Naagya po tayo ginano sa joints. Joints, no? Okay, so salamat kayo sa inyong mga messages sa itong pagbati, greetings, itong mga text messages. Human na itong programa karon, mabalik mi next Wednesday, hopefully. Hindi ta maron. Pero ang next na po aning mga broadcaster nga si The Great Al Hinugin. So salamat kayo sa tanan, Dr. Kagapi, Dr. sa Kahanginan.